patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Posible makasinati og hangtod tulo ka bagyo ang nasod karong bulan sa Nobyembre sigon sa Pag-asa. Atong saron ang detalye niini pinaagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek sumala sa Pag-asa hangtod unom pa ka mga bagyo ang gilaumang mosulod sa nasod karong tuiga. Samtang sa karon usa ka low pressure area ang ginamonitor sa Pag-asa nga naagawa sa Philippine Area of Responsibility. Usa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa Pag-asa nga dunay gilayon nga 1,920 kilometers east sa Visayas ug gilaumang mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility karong Sabado. Hinuon, dili kini posibleng mahimong bagyo. Samtang tungod sa trough sa bagyong Shoni, posibleng ulanon ang pipila ka lugar sa Mindanao. Base sa thunderstorm advisory sa Pag-asa, makasinati og kusog nga pag-ulan ang pipila ka bahin sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, North Cotabato, Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte. Kanunay lang jud ta alerto og igmat sa tanang panahon, labi na kung adunay kusog nga bundak sa ulan sa panahon sa hapon o kagabion kanang mga kadlaw na para maiwas nato ang mga disgrasya. Samtang base usab sa forecast sa Pag-asa, sa bulan sa Nobyembre, usa ngadto sa tulo ka mga bagyo ang posibleng mosulod sa nasod. Usa niini mao ang bagyong Shoni. Busa duna pay duha nga laumang moabutay pa. Tambag sa Pag-asa nga kanunay makisayod sa dagan sa panahon aron makabantay sa posibleng epekto niini. For the month of November is 1 to 3. Sa December 2 to 3 ang posible nga mga bagyo nga moapekto sa atong nasod. Tek sa karon nakasinati og pag-ulan-ulan ang Davao City busa pahimangno sa mga otoridad labi na sa kadtong mga residente nga nahimuyo sa flash flood o landslide prone areas nga mag-igmat sa lakat sa panahon. Tek. Daghang salamat Argel Relator. Dunay igong supply sa karneng baboy sa Region 9 nga ASF-free. Ingon man supply sa manok ug kayang ipadala ngadto sa kauluhan. Apan palisuray tungod sa mga travel restriction ug COVID-19 checkpoint sa mga LGU. Ano yung report ni Cyril Chavez? Tungod African swine free kon ASF free ang Zamboanga City ug kinatibuk ang Zamboanga Peninsula, anaa lang sa 170 pesos ang matag kilo sa karneng baboy sa merkado. Gani, dunay bastanteng supply niini sa rehiyon. Busa, kaya sa magpadala og baboy ang Zamboanga City o Region 9 ngadto sa National Capital Region ingon man sa Visayas sa ikaduhang higayon.
Apan ang gikabalakan lang sa Zamboanga City Hog Racers Association mao ang mga travel restriction ug mga checkpoint sa mga LGU tungod sa COVID-19. Hinoon, napangitaan na kinig solusyon sa Zamboanga City Hog Racers Association sama sa pagsalo sa border ug pagbalin sa baboy sa carrier para dalon sa Manila ug uban pang lugar. Because these carriers, no, mga trucks, no, and other means of transportation, they can be a means or medium for the spread of this disease. Samtang paigo sab ang supply sa manok sa merkado sa Zamboanga City tungod na sab ubos ang demand niini. Mas ubosab ang presyo niini karon kung itandi sa 160 pesos matag kilo ni atong miaging tuig kung kanus taas sab ang demand. Karong tuiga, ang Zamboanga City Public Market kamatikdan nga gamay lang ang namalit og manok. Dito ngayon, it will just go around 130, 140 per kilo. So mura, it will be mura. Maybe it is driven by the low demand, no, in the market due to this COVID-19 pandemic. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pampublikong sementeryo sa Cagayan de Oro City hinay-hinay ng gidagsa atol sa unang adlaw sa subling pag-abli sa mga sementeryo. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Yes, Real, apan kamatikdan nga ubay-ubay sab ang wala gitugutan nga makasulod sa maong sementeryo. Subay kini sa pagpatuman sa mga hugot nga protocols batok COVID-19. Hinay-hinay nang midagsa ang mga Cagayanon karong adlaw sa City Public Cemetery sa Bulunsuri, Barangay Kamaman-an, human nga gitugutan na pagbalik ang pagduaw sa mga tawo alang sa ilang mga minatay. Apan pipila kanila nga buot mo duaw ang wala masayod sa mga protokol nga ginapatuman. Sama na lamang ni April Dikdikan kinsa wala tuguti nga makasulod tungod company ID lamang ang iyahang dala ug wala siya barangay exit pass. Exit pass daw gid idahang kailangan. Wala ka exit pass. Nawala kupod ko nagdala kay ID man akong gikuan kay padulong man gud jupon ko duty. Trabaho so wala dili japon pasudlon. Aduna say wala gitugutang makauban sa paghatod sa ilahang minatay tungod lampas na sa 20 ka tawo ang ihap. Problema gihapon sa mga manindahay palibot sa sementeryo ang gamay nga halin karong panahona kung itandi sa milabay nga mga tuig. Gani, panghinaot ni Ronaldo Gabales nga mausab ang pulisiya nga ginapatuman sa sementeryo aron sab makabawi-bawi sila sa ilahang lugi. Dili man ni pandemic, pandamay. Kay amot yun sa kanila pagkontrol, sayo pa ni pagkakontrol. Dapat unta og para makaduwa ang tao. Kwintahon nila og pila ka barangay ang Cagayan. Tapos interbarangay nila paduawon. Apan gipasabot sa City Local Environment and Natural Resources Office kon Clenro nga ang tanang pulisiya nga ilang ginapatuman alang rasab sa kaayuhan sa katawhan tungod wala pa nawala ang hulga sa pandemya. So ang atong polisiya karon safety first. Oo, niya mo nang manawagan gid mi sa mga tawo nga mo bisita dinhi sa Bulunsuri. Nga hunahuna nato nga atong protektahan atong kagalingon, ato pong protektahan ang komunidad. Real, dugang panawagan sab sa Clenro ngadto sa mga Cagayanon nga buot mo bisita sa mga sementeryo nga dalhon nila ang ilahang barangay exit pass o QR code nga ma-access pinaagi sa Higala app kini aron dili sila maglisod sa ilahang pagsulod sa mga samaang dinhi sa dakbayan. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Konsehal sa Samal Island nanawagan nga ma-extend ang implementasyon sa Davao QR Code aron masiguro nga tanang taga-Samal makakuha sa maong code. Apan karong hapon lang gianunsyo ni Davao City Mayor Sara Duterte nga gisibog na ang target date sa pagpatuman sa QR system sa dakbayan. Ano yung report ni Jandy Esteban? Atol sa privilege speech ni Samal Island Councilor G.R. Valdez, buot niyang ipa-extend ang implementasyon sa QR code system sa Davao City. Sumala sa konsehal nga daghan pa ang wala makakuha og Davao QR code. Gumikan daghan kini og technical glitches. Base sa Executive Order 60 ni Mayor Sara Duterte nga bisan dili taga Davao nga mosulod sa syudad nga dunay importanteng tuyo, kinahanglan gihapon mokuha og QR code. Hopefully, the city government will consider the sentiment of the non-residents of Davao City. Usa ang Samalenyong si Jake, usa ka negosyante sa mga wala pa nakakuha og QR code. Ako nagatabog ko sa isang semana na kaupat kay nakakumpra lagi og gulay og lamas.
Karon nag-uol ko kay wa ko kakuha og QR code. Hinuon ang uban nakakuha na og Davao QR code sama ni Jessa. Pero nag-uol jud gihapon kay ko kung i-implement na siya kay napa ko mga kauban ng mga trabahante, ako mga relatives wala pa pud sila kakuha. Kagabi gianunsyo sa Safe Davao QR sa ilahang FB page nga unavailable ang ilahang site aron daw ma-decongest ang Davao QR registration kay naga-error kini tungod sa kadaghan sa mga naga-register. Butang gagi kagulaan sa kadaghanan labi pa nga karong Sabado na kini nakatakdang ipatuman. Pero karong hapon lang gi-extend ni Mayor Sara Duterte ang implementasyon sa Davao QR code ug magpadayon ng registration bisan magsugod na ang pagpatuman niini. Oo, pwede ta mag-extension sa enforcement, sa implementation sa DQR. And I think November 23 was the target date. Ako si John D.S. Esteban para sa One Mindanao. Sa Carmen, Agusan del Norte, usa ka amahan ang giaresto sa kapulisan tungod sa gingong paglugo sa duha niini ka minor de edad nga anak nga babay nga nag-edad 13 ug 15 anyos. Bit-bit ang warrant gisulod sa mga otoridad ang balay dungan ang pag-aresto sa sospek. Nakuhaan sabang sospek og .38 revolver ug gidudahang pinaugang dahon sa marijuana. Gawas sa kasong rape, mag-atubang sabang sospek og kasong illegal possession of firearms ug possession of illegal drugs. Sa Butuan City, priso ang tulo ka mga lalaki nga sila si Jason Precioso, Retchie Bandoho ug Carlito Maglente, human nadakpang nagsabong sa Purok 2 Lower Barangay Tagabaka. Na-recover ang kwartang pangpusta, manok igsasabong ug motorsiklo. Pasakahan og kasong illegal gambling ug pagsupak sa Bayanihan Hill as one act ang mga dinakpan. Sa Davao City, 4 ka tawo nga nagsabong-sabong sa usa ka barangay ang nasikop sa CIDG Davao ug buhangin pulis human makuha ang impormasyon kalabot sa illegal nga sabong nga gipahigayon sa Sitio No Visayas, Barangay Acacia, Nobyembre 2 sa hapon. Sikop ang tulo ka lalaki nga sila si Alvino de Lima Hilamon, Guillermo Banate Bakiril, Rogelio Bona Ugahayon ug usa ka babae nga si Alias Jana, samtang nakaikyas ang laing 5 pa. Nakuha gikan sa mga sospek ang usa ka buhi ug usa ka patay nga manok pang sabong, tari og 2,110 pesos nga kwartang pangpusta. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nakauli na ang nabakwit nga mga residente nga naipit sa gyera sa kasundaluhan og New People's Army sa Matalam, Cotabato. Samtang tribong Manobo nagpahigayon og candle lighting rally batok sa NPA. Ano report ni Cyril Chavez. Human ang siyam ka adlaw nga pagtinir sa covered court sa Sitio Kulog sa Barangay Arakan, nakauli na ang kapin 50 ka banay o kapin 200 ka mga residente sa Sitio Valdeviso nga napatungan sa kagubot tali kasundaluhan og NPA niadtong October 24. Nagpahigayon gihapon og clearing operation ang kasundaluhan sa lugar sa engkwentro kung asa napatay ang top leader sa NPA nga si Zaldi Gulmatico Pulido alias Joel, samtang nanghatag na og hinabang ang lokal nga kagamhanan sa Matalam ngadto sa mga bakwit niadtong Sabado. Sa Lianga, Surigao del Sur, gitapos sa mga lumad nga sakop sa tribong Manobo ang Indigenous Peoples Month niadtong Oktubre ug pag-obserba sa adlaw sa mga minatay pinaagi sa candle lighting rally batok sa hinimuan sa rebeldeng New People's Army. Daghan kunong inosenteng leader ug miyembro sa tribo ang brutal nga gipamatay sa NPA nga wala mahatagi og hustisya. Sa talaan sa National Commission on Indigenous Peoples, miabot na sa 12 ka mga IP leaders ang gipamatay sukad Marso ning tuiga. Gihimo ang candle lighting rally sa Barangay St. Christine, Lianga niadtong October 31. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pamanang recipe nga putumaya with a twist pang sulbad problema sa usa ka banay karong pandemya. Atong sayron ang ilang secret ingredient sa ilang kalampusan, pinaagi nining report. Kaniadto, kusog ang printing business sa pamilyang Handugan sa Davao City. Apan, pagsugod sa pandemya, nahunong ang mga events nga mao'y labing una unta nilang mga kliyente. Mayo na lang kay dunay kabiling recipe ang apuhan ni Rowena.
nga mao ang tradisyonal nga pagkaong Pinoy ang puto maya. Ug kay sikat man ang food business karong pandemya, gigamit niya ang higayon nga mapatilaw kini sa mga Dabawenyo. Pagtawid sa kahinay sa amo ang negosyo gani sir. Oo, kay printing man. So katong pandemya, karon nga pandemya, murag kusog man ang ningon ani nga pagkaon ang negosyohon, mo na nahunahunaan sa kong anak. Gidugang sab nila isip toppings ang garbo sa mga Dabawenyo nga kakao, durian, mangga ug mangustin. Dako usab ang natabang sa ilang negosyo ngadto sa uban, ilabi na kadtong mga nangita og trabaho karong dunay pandemya. Usa ni ana si Ryan. Yes sir, dako kay siyag tabang, labi na pag-contact ni ma'am sa kuha nga. Dako jud kay siyag tabang karon, labi na karong panahon na sir nga lisod ka jud kaayo nga atong kahimtang karon. Labing dako gyud ang importansya sa mga pamana kay pwede pa kining mahimong extra income karong dunay pandemic. Sa akong lula, gikan sa akong lula, gitudo sa akong tatay. Tapos gitudo sa akong tatay sa ako mo to nahunahunaan ako nga himuon nga business. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Kapin 48.1 million katao na ang nakasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang halos 390,000 na ang nataptan sa Pilipinas ug bilapas na sa 23,000 ang mga kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Misaka na sa sobra 48,107,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibok kalibutan. Ana nasab sa sobra 31,900,000 ang recoveries ug kapin 1,225,000 ang namatay. Sa Pilipinas, mitala ang DOH og 1,594 new COVID-19 cases karong adlaw. Busa ana sa 389,725 ang kinatibuk ang ihap sa dunay COVID-19 sa nasod. Miabot na sab sa 349,543 ang nakarecover og 7,409 ang namatay. Ug sa Mindanao, 23,082 na ang adunay COVID-19. Ana nasab sa 15,597 ang nangaayo og 789 ang namatay. Sa gipahigayong buy-bust operation sa Zamboanga City Police Office sa Barangay Kabaluay, arestado ang duha ka lalaki human nakuhaan og usa ka kilong shabu nga dunay market value nga 6.8 million pesos. Sikop sila Dimson Ingkil, 26 anyos, og Nizmar Bensali, 23 anyos, pulos taga Zone 3 sa maong barangay. Gikonsiderang newly identified drug personalities ang mga suspect, samtang gikan matod pa sa tawi-tawi ang maong droga. Sa Cagayan de Oro City, sikop sa PDEA Misamis Oriental ang usa ka alias Marie ug laing upat pa ka mga individual nga sila Roy Quintana, Jo Marie Etchica, Cirilo Tarpin ug Cyril Rebales ato sa drug buy-bust operation sa panimalay sa suspect nga si alias Marie sa Zone 6 Barangay Bugo. Nasayran sab sa otoridad nga drug dandiay ang panimalay niini. Nakuha sa otoridad ang anaa sa 5 ka gramo sa shabu nga dunay street value nga 34,000 pesos. Sa Taguluan, Misamis Oriental, napalgan sa mga mangingisda ang patayng lawas sa usa ka babae nga naglutaw-lutaw sa dagat. Gikumpirma sa otoridad nga wala nay kinabuhi ang biktima dihang nadala kini sa baybay. Wala say nakita ang kapulisan nga samad o foul play sa posibleng kamatayon niini. Wala sab sila nakita nga butang nga posibleng identifikasyon sa biktima. Busa, nanawagan sila karon sa mga posibleng nawad-an ug banay nga mudangop sa ilang istasyon. Sa Butuan City, paspas na gilamoy sa kalayo ang balay sa Barangay Kagawad ug unom pa kasilingang paningmalay sa Purok 2 Barangay Lemon. Sumala ni Kagawad Felipe Laran, nagsugod kuno ang sunog sa balay sa pamilyang Avenido. Walay nasalbar nga gamit ang mga biktima tungod sagad sa mga balay, gama sa light materials. Lakip sab sa naugdaw ang 28 ka sako nga humay nga iya sa pamilyang Handayan. Padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa hinungdan og danyo sa maong sunog. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka empleyado sa City Hall sa Cagayan de Oro City ug kapuyo niini nadakpan ato sa buy-bust operation. Samtang laing duha sab ka drug personalities sikop sa operasyon. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez.
Naaresto sa PS8 Lumbia sa Cagayan de Oro City atol sa drug bypass operation si Joseph Balcovero, 58 anyos, bako operator sa City Engineers Office ug kapuyo niini nga si Alsueta Reyes, 34 anyos, mga residente sa Zayas, Zone 10, Barangay Carmen. Sigon sa kapulisan nga magduha ka bulan nilang gisubay ang lihok sa mga sospek. Labi pa nga lisod kini matransak tungod nagapili kini sa ilahang customer. Sa operasyon, nakuha ang 1,000 pesos nga mark money sa 6 sa sabu nga gigamit sa transaksyon og laing 3.5 ka gramo sa gituwang sabu nga mobalor ngadto sa 23,800 pesos. Base sa among investigation, last week pa lang na-dispose, daghan ubay-ubay lang na-dispose gani. Gali naka-recover mi og kuan. Listahan mismo gidigdo sa area, inilistahan sa ilang kuan mga transaction na worth 292,000 kung gali ang kuan nila. Ang nakita mo sa listahan. Samtang sa laing operasyon nga gihimo sa Regional Drug Enforcement Unit 10, nadakpan sila Hana Kate Lapinya o Weljan Iglesia sa Phase 2 Barangay Bugo. Nakuha gikan kanila ang kapin kun kulang sa 65 ka gramo sa sabu nga mobalor sa 442,000 pesos ingon man mark money. Ana na sila karon sa Maharlika Detention Jail sa Dakbayan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka barangay sa General Santos City duna na kagulingong water system. Ani ang balitang barangay ni Cyril Chavez. Dili na mahago ang mga residente sa barangay Tinagakan sa General Santos City sa paggamit og atabay alang sa ilang tubig nga magamit sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Dili na sab nila kinahanglan pa nga muhakot og tubig kay karong direkta na ang linya sa tubig sa ilang mga panimalay. Kini ang ilang kaugalingong water system nga gimontar pinaagi sa Department of Public Works and Highways ug sa buhatan ni Senator Manny Pacquiao. Tulo ka purok ang makapahimulos sa libreng tubig mainom sa barangay Tinagakan. Ato kining ampingan o kini makahatag og dakong tabang kaninyo. No, kay nasayod gyud ta nga sa isa ka adlaw ug dili kita makainom og tubig, lisod kaayo ang ato ang mga kaugalingon. Dakong pasalamat ang gibati sa mga residente labi na sa mga barangay officials nga naningkamot sab nga makamontar og kaugalingong water system. Pasalamat kami nga mga lumulupyo diri nga naabot na gid ni siya nga dili na maglisod ang mga katawhan diri nga magkuan sa tubig tungod kay naa naman gid ni. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. SK Council sa usa ka barangay sa Lanao del Norte mibuhat og lakang aron tabangan ang mga estudyanteng naglisod mamalit sa ilang gamit pang eskwela. Ani ang detalye. Mapasalamaton si Jean Labador nga usa ka college student human nakadawat siya og libreng internet prepaid wifi nga dako kunog tabang aron mo kusog pa ang internet connection sa iyang online class. Kaning nagpasalamat kanila kay dako na kani siyang katabang sa akong pag-eskwela sa college dayon. Kani siya nindot po ni siya initiative para sa mga kanang kabataan nga. Si Jean Labador, usa lang sa mga benepisyaryo sa proyekto sa SK Council sa barangay Kakay Rinabor sa lungsod sa Tubod, Lanao del Norte. Diin proyekto rin la karong pandemya, mao ang paghatag og prepaid wifi, table ug school supplies. Nahimong posible ang mga proyekto, human napasar dayon ang budget nini sa tabang ng usab sa kadagkuan sa barangay. Malipayon kay mi nga nagtinabangay mig pang distribute ani nga kanang school supply ba ginagmay at least makapalipay sa mga kabatan-unan sa nga nag-eskwela. Sa college 25 ka buok. Sa gihatag sa college. Among gihatag sa college since nag-undergo sila online class is modem. Dayon sa senior high since nag-modular sila study table and school supplies. Nahuna-hunaan kuno nila nga mobuhat og lakang aron matabangan ang mga estudyante hilabi na kadtong mga ginikanan nga naapektuhan ang panginabuhian tungod sa pandemya. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapintuig nga batang lalaki nga taga Davao City namatay sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni ining report. Usa ka 22-month-old baby boy nga taga-barangay Pandaitan sa Pakibato District, Davao City ang namatay sa COVID-19 niadtong Martes.
Nakasinati kini og sintomas ni atong October 23 ug na-admit ni atong October 28 ug human sa unom ka adlaw namatay kini. Samtang usa ka 1-year-old nga batang lalaki nga taga Bagao Aplaya ang nalakipsab sa 84 kabagong nagpositibo sa COVID-19 atong Martes. Og subling nanguna ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 nga natala kagahapon sa DOH nga anaa sa 136. Misa ka na sa 4,072 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 2,771 recoveries ug 179 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 26 ka persons deprived of liberty o PDL nga pulos mga lalaki ang nalakip sa 47 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Samtang tagtulo sab ka returning overseas Filipinos ug locally stranded individuals ang nagpositibo sa COVID-19. Ang tulo ka ROF mao ang 28 anyos nga lalaki nga taga Kanituan gikan Middle East, 37 anyos nga lalaking taga Carmen nga gikan sa Korea ug 35 anyos nga lalaking taga Kauswagan gikan Middle East. Ug ang tulo ka LSI, 42 anyos nga babaeng taga Ipunan gikan Makati, 28 anyos nga lalaking taga Dansulihon gikan Manila ug 3 anyos nga batang babae nga taga Gusa gikan Bantayan, Cebu. Ana-ana sa 1,790 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,142 ang naayo na ug 74 ang namatay. Sa General Santos City, usa ka 10-month-old baby boy ang nalakip sa 30 ka bag-ong nakarecover sa COVID-19. Samtang duha ka government employee ang nalakip sa 11 ka bagong nagpositibo sa COVID-19 sa Gensan. 866 na ang confirmed COVID-19 cases sa Gensan, 603 ang naayo na ug 30 ang namatay. Sa Zamboanga City, naka-lockdown ang buhatan sa DSWD Regional Office 9 human magpositibo sa COVID-19 ang anaa sa napulo ka empleyado niini. Nagsugod ang lockdown niadtong Martes hangtod karong Lunes aron i-disinfect ang lugar. Gikan kuno sa payout sa SAP ang mao mga empleyado dihang nakasinati og sintomas ug migawa sa swab test nga positibo sila sa COVID-19. Ana-ana sila sa isolation facility. Dunay 2,921 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 2,066 recoveries ug 115 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Wala man ako nagkulang, pero error lang gihapon ko. Tanan man unta gibuhat nako ang tanan. Isulod ko sa system. Isalig ko. Unya nawala siya. Nagpaabot ko. Dugay na akong pinaabot. Ang ending ako rin nasakitan. Tungod lagi aning QR. Di man magpakuhit. Di ko kasulod. Kahit na biyan eh. Kahit na kayo ni ba? Kahit na kayong kamot si pindot ba? Okay lang. Kay naramang ko sa balay nag-stay home. Taas mapagpasensya sa pagkulat sa mga adlaw. Sus! Abi na kog mapauo na nako siya. Wala di ay. Ang butoy, lisod man kayo sa isulod. Basta gyud, lisod jud kay sa isulod. Unsa daw? Matago kag sayo sa kadlaw tapos siga na kay mong mata ginulat ba, ana ba? Tapos pag open mo error yapon. Woo! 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 Laban Davao. Mga kapuso, 50 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Og mo katong dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Surotche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.